May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad Didi, ug uban sa makahugpungan sa makaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini ang inyong amigo higala, Father MJ Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikanapulog 8 nga Domingo sa ordinaryong panahon. Agosto 6, 2026. Ang ebanghelyo natong pagabasahon ug pamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Paglabay sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro, si Santiago ug si Juan nga igsuon ni Santiago ngadto sa usa ka taas nga bukid diin sila ra usab. Diha na sa ilang atubangan na usab ang panagway ni Jesus, ang iyang nawong misilaw sama sa adlaw ug iyang biste na himong puti kaayo og nasanag sama sa kahayag. Sa kalitra nagpakita kanila si Moises ug si Elias nga nagigsulti kang Jesus. Tungod niini miingon si Pedro kang Jesus, Ginoo, maayo gayud nga niya kita diri. Kung gusto mo maghimo ako diri tulo ka payag. Usa kanimo, usa kang Moises, usa kang Elias. Samtang nagsulti sila, gitabunan sila sa usa ka masanag nga panganod gikan sa panganod sa tingog nga nag-ingon, Kini mo ang akong hinigugmang anak, ang akong nahimutan, pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog niini sa mga disipulo, nahadlok sila pag-ayo, nangahagba sila sa yuta apan giduol sila ni Jesus og gitandog og miingon, tindog kamo ayo kahadlok. Ug sa paghangad nila, wala na sila ubang nakita gawas lamang kang Jesus. Sa naglugsong sila sa bukid, gitugon sila ni Jesus, ayaw kamo pagsulti bahin sa inyong nakita ngadto sa bisan kinsa hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw gikan sa mga patay. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Mga igsoon gyud ni Kristo karon tong gisaulog ang piyesta sa Transfigurasyon. Karong adlaw gipa hinumduman kita nga sa tulo ka importanteng leksyon alang sa espirituhanong kinabuhi. Ang kahayag tunga sa kangitngit. Gipakita ni Jesus nga iyang balaanong himaya ngadto sa iyang disipulo aron pagpalig-on sa ilang pagtuo sa dili pa moabot ang kasakit sa iyang krus. Sa ato pa ang kinabuhi maghatag usab og Ginoo na ang gutlo sa kahayag ug kalipay aron magsilbing kaputli nato og paglaom sa mga panahon nga kita nagatubang sa kalisdanan. But pasabot mga igsuon nga kita gitagaan og kanang assurance ni Jesus na ang iyang kamatayon ug pagsakripisyo sa krus dili mao ang katapusan kundi dili mao ang ganghaan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Ikaduha, pamati kamo kaniya, mao ni kani ang giingon sa amahan ngadto kanato. Kini ang direktang sugo sa amahan diha sa panganod, tunga sa kasaba sa kalibutan, sa mga suliran sa mga tingog sa social media og tunga bisan pa sa mga kabalaka sa atong kalibutan karon, gitawag kita sa pagahin og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang tingog ni Jesus diha sa atong pag-ampo. Muna nga importante gyud mga igsoon gyud ni Kristo nga sa ato ang kinabuhi aduna kitay panahon sa pagpaminaw sa ato ang Ginoo. Kinsa man ang atong ginapaminaw karon? Unsa man ang ato ang pamaagi sa pagpaminaw kaniya? Ang mga tao karon magka-chance lang gani nga murag moadto sa hilom nga dapit, mura sila mabungol, wala sila naanad ug mura sila og mingawan. Mao na nga kita gipanumduman nga maanad kita sa paghatag og higayon sa kamingaw kay diha sa kamingaw diha nato madunggan ang the little voice of God na diha mo ay diha sa tong konsensya. Ano importante man mga igsoon? Ano importante man nga mag-practice ta niini? Tungod kay in our world today we are bombarded with many things. We are bombarded with materialism, we are bombarded with what we call secularism. Daghan kayong mga disturbo ang kalibutan na i-offer kanato, which is sayahang pag-offer kanato usahay dili pud ta maka-deny ba nga ganahan pud ta kay pleasant and pleasant dagi sa tong mga senses mo bitaw na nga isip pare, isip mga nag-alagad sa simbahan, dili gyud tata nga malimot bitaw sa tong kinabuhi nga bisan pa magnaata sa kalibutan pero dili ta para sa kalibutan. We should bear that in mind. Kita mismo mo pahinumdum sa mga tao nga naa karon sa kalibutan
Bisan nata sa kalibutan, we should spare time for silence. We should spare time for reflection and discernment in listening to the will of God. Because upon listening to the will of God, it gives us contentment. It gives us peace of mind and peace of heart. Dili man siya dali, dili man inana ka mura bitaw right there and then madunggan nimo ang tingog sa Ginoo diya sa kahilom. It always entails kanang practice. Mao na nga mag-practice kita sa kahilom kay kung ang tao gani kabalo mo practice sa kahilom, aduna siya kanang kadasig sa pagpamalandong, kadasig sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ug ang tao gani kabalo mamalandong, kabalo nga maminaw sa pulong sa Dios, mupausanon siya nga mutuo ni ini. Kay dili man enough nga naminaw lang ta sa tingog sa Ginoo. We need to obey. We need to follow and abide His voice. Kay daghan mang nakadungog pero wala ming tuo. Mao na nga dili enough di ay nga nakadungog ka kundi ubanan po nimo sa pagtuo sa iyahang gitingog na unsay panawagan sa mga maong tingog. Ikatulo, ang pagkanaog gikan sa bukid, gusto unta ni Pedro nga magpabilin sa bukid ug maghimo og mga payag tungod sa kanila sa kanindot sa iyahang nasinati. Mao na nga apan ang tinuod nga pagtuo wala ra nagpabilin sa bukid sa pagampo. Kinahanglan kitang mubalik sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi aron atong i-share ang kahayag ug gugma ni Kristo ngadto sa uban. Gipaklaro ni Jesus nga dili pa niya oras na musaka padulong sa gingharian sa langit. Kailangan niyang muna og balik gikan sa bukid, mubalik ngadto sa iyahang public ministry to fulfill his mission. Usahay manggod kana bitaw na atay mga kasinatian sa kinabuhi nga murag mingon tang hay di na ko ganahan muna og diri na ko mantag inanira ang life no. Sige ligo og dagat, sige lingaw-lingaw, walay mga responsibilidad, walay mga kakulian sa kinabuhi pero dili man inana ang kinabuhi mga igsuon. It always entails responsibility o kailangan nato nga i-fulfill ang mission na gihatag sa Ginoo dinhi kanato. Mao na nga bisan pag unsa kalami ang maong kasinatian, kailangan gyud ta mo move forward. Dili gyud ta ingon nga magpakatali, maintanggal sa maong kasinatian, sa nindot nga kasinatian. We need to move forward in order to preach the good news and continue sa unsay gustong ipabuhat sa Dios dinhi kanato. So mga igsoon ni Kristo, the transfiguration experience na atong nasinati ni Jesus diha sa Mount Tabor, usa ka sinatian nga naghagit kanato nga kita kabalo maminaw sa amahan, mugahin kitag oras kaniya ug labi sa tanan bisan pa sa kanindot sa kasinatian natong nasinati, we need to go down and to fulfill our mission kay wala pa man tanahuman. So mga igsoon ni Kristo, nako karon sa bukid. Pakaingon ko ba usahay nga namiara kay diri ako magpuyo no? Pero anak ko ba nga sa ako ang pagpuyo diri, makaingon ko nga it's a time for me to relax. It's a time for me to unwind and to distantiate from my day-to-day activity as an ordained minister. Kay gano man, kay dili na ko madunggan nga naay sige request o mga inana. Pero I need to go down. I need to dili ko dapat magpatali sa akong comfort zone ani lugara. Kay kaning lugara gipahimo na ko ni dili tungod og alang sa ko ang kahimayaan kundi gihimo na ko ni para mas mahimo pa akong effective nga minister sa simbahan labi na sa ato ang Archdiocese sa Ostamis. So mga igsoon, ako ang pagtimbaya usab sa tuang mga benefactors and friends, labi na ni Tita Baril and family, sa Badaw Kahandog and family, at Laila Del Mundo and family, ug sa tanan natong mga higala nga naminaw karon diya silang mga tagsatag sa mga panimalay. Sa ato ang mga igsoong kaparian, nga nagsaulog ta sa ato ang Clergy Day nitong miaging adlaw dito sa Kaluya. Daghang salamat sa mga taga sa Pangdalaga, labi na sa ilahang kura paroko na si Father Derry Ascona, o sa tanang mga kauban akong kaparian nga nahimo kita, nag-enjoy kita, nagbanding kita, o mas gipaligon pa nato ang gitawag natong Sacramental Brotherhood. Salamat Archbishop, salamat Monsignor Boy, salamat Father Dodong Palma sa atong bagong presidente sa Presbyterium, sa ato ang Vice President si Father Cody, o sa iyang secretary na si Father Kelly James Puyod, na akong dating kauban din sa katedral. Welcome usab Father Sherminard Pangilinan, ang bagong kauban din sa katedral, o atong si Brother Makoy Serino nga
ma-expose sa tuang parokya diri sa Immaculate Conception Cathedral for 2 weeks. Nawat pa unta na kani atong mga update na mga kalihukan diri sa simbahan, labi na sa tuang archdiocese, maghatag kanato og igong kadasig nga mopadayon kita sa pagsuporta sa atuang simbahan, labi na sa atuang pagsangyaw sa maayong balita. Atong suportaran ang atuang mahalon, ang atuang pulpito sa kahanginan ng DXDD uban sa atuang presidente ug sa atuang CEO na si Monsignor Archbishop Martin Humuad ug sa atuang in charge na si Father Darren Rosales ug sa tanan natong mga technician ug mga trabahante, Sister Wela, ug sa tanan natong mga nagdumala sa DXDD, daghang salamat kaninyo kaya kamo mo naghatag og paglaom og naghatag kamo og kanang kadasig sa uban. Sampa sa gingon sa atong ebanghelyo, we need to go down from the mountain, from our comfort zone in order to fulfill our mission. Mga igsoon, din nakukutob ayaw mong kagrimot na ang pulong sa Dios angay gayud nato nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nato nga mapuy-an. Sama kini sa tanom na gitanom dapling sa sapa kansa ang dahon dili gayud malaya. Ug panahon sa ting bunga mohatag siya magdaghang mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog ug pamalandungan, maghatag ka nato og kanang bag-ong kasinatian ug magdala ka nato sa kinabuhi nga walay katapusan isip mga binunyagan. Mga igsoon ug manusab, uban sa pangama sa tumahan nga birhen na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa misa-misnon nga Birhen sa Kuta, ang Dios unta magapanalangin kanato. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. God bless ug daghang salamat kanatong tanan.